Asa ang pagtagad sa kadaghanan karon? Mga screen. Karon, labaw sa katunga sa 8 kabilyon nga mga tawo nagdala og usa ka screen sa ilang mga bulsa. Nagkadaghan ang nagsalig niini aron mag-navigate ug makig-uban sa kalibutan nga anaa sa ilang palibot. Unsa kadako ang kahigayonan alang sa ebanghelyo ni Hesukristo nga makaplagan didto. Ang 21st Misyonaryo mao ang usa ka ministeryo sa SDA Reform Movement sa amihanang Amerika. Kini natukod uban ang katuyoan sa paggamit sa modernong mga paagi sa komunikasyon aron sa pagpakailap sa mensahe sa ebanghelyo sa tin-aw og epektibo. Kita naghimo og nagpatik sa nagkalain-laing mga sulod diha sa atong mga channel sa social media ug sa 21M Church app. Ang uban sa atong mga proyekto naglangkob sa mga podcast, musika ug video content sama sa mga presentasyon sa Biblia ug ang cutting board nga programa sa pagpangluto. Aron ma-download ang atong app, maingon aron sa dugang nga pagkaon mahitungod kon unsa ang atong gihimo, kamo mahimong makabisita sa www.21stmissionary.org. Ang unang Sabado nga halad karon padulong sa pagtapos sa atong media studio. Ang imong madagayaon nga halad, dako kaayo ug ikatabang kanato sa pagpadayon sa buluhaton sa pagpahat sa ebanghelyo sa atong tigpaminaw ug magtatanaw sa tibuok kalibutan. Salamat kaninyo, gikan sa Departamento sa Media sa amihanang konferensya sa California o Northern California Conference.